Tungod sa sunod-sunod nga aftershocks, ipa-inspeksyon pagbalik ang mga eskwelahan sa Mandaue City kay gustong masusi sa lokal nga kagamhanan ang kaligon sa mga istruktura. Kini ang gitutukan ni Nico Sereno. Hangtod sa Biyernes, walay face-to-face classes sa Mandaue City. Kini ang gianunsyo sa syudad subay sa pag-shift sa mga eskwelahan sa alternative delivery mode sa pag-eskwela. Matud sa City Hall, kini aron masiguro ang kaluwasan sa mga estudyante ug magtutudlo nunot sa mga pagtayog apil mga private schools gipakansilar ang face-to-face. It's not anymore about the safety sa building. Bisan pag within the week maklaro sa private schools o sa public schools nga safe para ilang classroom. But ang una sa mayor karon ang trauma sa mga bata, most na sad na aftershock ug ang anxiety sa mga ginikanan. So more diha ang consideration. Sa sesyon sa konseho, kiniusab ang natuki. Gipapasar ang resolusyon nga online o alternative learning lang sa gyud una ang iimplementar karon. Laing konsehal, misugyot og daghang usab og psychosocial intervention para sa mga kabataan aron maalibyuhan ang gibating kalisang. Mag-online sa mga bata kay traumatic biya kayo yung mga experience nila lately, ha? And we need intervention. Sukad mahitabo ang Setyembre 30 nga linog sa Bugo, gihimuan nag-inspeksyon ang mga public schools sa Mandaue kundiin may 16 ka mga eskwelahan ang nakit-an nga dunay danyos. Gusto karon sa mga opisyales maghimo og bag-ong inspection. On our schools we have the DRR teams inspecting, but aron nga sigurado ma-validate itong ilang mga observations, we need the report of the OBO. Kasagaran is more minors naman. There are two only schools nga ingon ta na major damage. Nico Sereno, Balitang Bisdak.